The meek will inherit the earth. Matthew chapter 5 verse 5. Usara ni ka bersikulo. Matthew chapter 5 verse 5. Usa lang ni ka bersikulo. Pero dapat masabtan nato ni og ayo. Itong basahon diha pod sa imong hada ma'am. Nya basahon po nako diri sa Bisaya. Kay kining sa Bisaya literal gyud ni nga gihisgutan dire. Matthew chapter 5 verse 5. So sundan lang po kus imong isi worship diha ha. Kay English man ang imuha gyud diha. So namanggoy ka ng word sa English nga mas masabtan Hinoo na tog ayo kaysa sa Bisaya. Naa na ta? Okay, let's all stand. Matthew chapter 5 verse 5 nag-ingon. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Usbo na to, Matthew chapter 5 verse 5. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Usbo na to, Matthew chapter 5 verse 5. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Ayaw kalimtihan, Matthew chapter 5 verse 5. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang yuta. Magampo sa ta. Gamhanan namo nga amahan, ikaw ang Dios nga tag-iyas among kusog, gininhawa o kinabuhi. Lord, wala mi bisan unsang among nahuptan. Tabangi ming tanan Ginoong magpaubos og makasabot og ayo nga kung wa ka wa mi mahimo. Aron nga wala mi ipasigarbo kundili ang imong nga mga ngalan Ginoong Hesus. Salamat Lord sa tanang kinabuhi nga ni Ginoo ug tabangi kami karon nga makatunan gyud namo ni ug amo ning makit-an among kaugalingon Ginoo nga magkinabuhi uyon sa imong mga pagtudlo. I pray in Jesus mighty name nga walay kasing-kasing nga magpapiling magmagahi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Walay gahumang yawa nga makasakmit niining mga pulunga ug ang kining mga pulunga mag-usab sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo Lord. O kini among mga pag-ampo madawat namo ni. Sigurong madawat gyud namo ni. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among mangluluwas og hari Dios sa kangturan. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Blessed are the gentle. Naipailaing translation ana no? Kanang gentle or meek sa King James. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Kanang word nga inherit, ilang maangkon, ilang makuha. And by the way, kinahanglan tang makasabot yung ayo ani. Ayaw sa yung, Lord, naagyo ko diri Lord kay makat-on yung karon. Ingana bitaw? Yung imong hunahuna o kasing-kasing lock-in gyud sa tingog nga nagtagaw-taw. Aguntahan lang diyon ng dagway. So, ingon diha nga, blessed are the meek. Matthew chapter 5 verse 5, blessed are the meek for they will inherit the earth. Matthew chapter 5 verse 5, blessed are the meek for they will inherit the earth. They shall inherit the earth. Blessed are the meek. Bulahan ang mapaubsanon. Naay kanang ginama nga pag-ampo o sa pinulungan panas Bisaya pangadji. Kanang about ni Maria nga niingon nga bulahan kas mga babaeng tanan. Di ba? Blessed are you among women. Nganong nabulahan man siya tungod kay nisugot siya sa planos Ginoo. Nisunod siya. Dili kay mayong inahan sa Dios. Sawa pa na tao si Maria na anay Dios. Unsao mahimo siyang inahan. So blessed are the meek, kanang ingon da bulahan ang mapaubsanon, sa Bisaya pa, unya ningon da kay maangkon nila ang yuta. Kinahanglang sabto nato ni pag-ayo. So unsa may opposite or kalaban sa mapaubsanon? Hitason. Garbo. So kung moingon kay kang bulahan ka kay mapaubsanon ka, unsay promise sa imong pagkamapaubsanon nganong nabulahan ka kay naa kay maangkon. Unya always gyud na tiwasag gikag Genesis abot Revelation. Basag ayo ang Bible, tanang mapahitason kaulawan rag kalaglagan ilang naangkon. Kanang nas imong tapad inang magpaubos na ta.
Daghang na disgrasya aning pagkamapahitason. No? Sa trabaho lang daan yung ay kung hilabti kaya nako di na kurintihan. Kay mapahitason garbuson kadtuon og bike. Siyempre mudagan gyud tong tabangon ka kadi pa ka kamaong mo bike, mo bisikleta, nya maambak ka atong maambak kas kanal, maambak kag pangpang. So daganon yung ka, nya kanang buot mo tabang dito, ay kung hilabti kaya na ko ne. So naambak sa pangpang. Muna yung mga mapahitason. Kumusta man ka ng imong module? Pansit. Kasayon. Itabangan ka na ko. Hawa diha kaya rin ako niya. Ako ribala ni. Di, nahagbong. Nahagbong yan anang ingana. Kanunay ang dangatan anang mga garbusahon. Mga garbuhon. Sige ra na silang maulawan. Kinsa dire kanunay rang naulawan? No? When I was in Kidapawan, North Cotabato, 2005, ni apil kog energy camp. Nga tanang adlaw singot. Magkuan mi kanang magrapeling, maglangoy, magbisikleta, magkabayo mo. Basta kay mura to siya amazing race nga inighunong nimo diha, mao po na imong kat-kat mi atong mga spider wave nga mga pisi. And nahuman gyud namo ang 5 days nga pasingot puro ika 6 days actual. Hutdon na mo perform within pila to ka oras. Hutdon na mo perform ang tanan nga gitudlo. Latay-latay og pisi, sakasakag pisi, munaog na pod magrapel. Pagka evening time na ay ing-anis, na ay seminar. Hinighuman og seminar, dili pa mga tulog, mag-workshop. Mag-workshop na, magtudlo dito mga kuan. Pag ingon na nga, dancer. Kinsay dancer sa Kidapawan, kinsay dancer sa Tungunan Liti, kinsay dancer sa Negros. Amo rin tao'y walay representative. Nya ako garbuhon kayo ko. Ako na isulti ninyo, bahalag mao mga tawa mo. Basta kay garbuhon yung kayo ko, kay dili ko dancer, pero sa among eskwelahan, pag naay mga sayo-sayaw, sige silang kulang, that is why mapunit ko. Ha? Mapunit ko niya, kasagarang qualification anang mo apil ka og sayaw sa among school sa una, is kamao kang mo tumbling. Kamao kang mo tumbling. So, dili ka sa tanan na mga classmate, ako'y makamao, pero dili pa kaayo. Basta ragong mo forward ka na, nga na yun. Igorang mo tuko ang kamot, bahala, gabakaang na og tugdon. No? Ay gusto lang kita mo pakita sa itong abilidad. Labo, pasayawon para sa Ginoo, nga na ra. Pero tawo mo magtanaw, patambling-tambling gayon. Karilit? So, pagkagabi ingon na dayon, oy, Negros, Oriental, walay representative sa sayaw. Showdown ba? Jonas, sige ana mo classmate. Kay ako ramampon nga, kanang murag, kanang mapunit rabitaw sa grupo sa sayaw kay wa nay lain, maora man po nakakuyog dito sa camp. Ayay. So sa ato pa sige, tindog na lang gyud ko. Wala ra gyud ko gihimo. Nakahuna-huna ra gyud ko nga grabe na nilang showdown, mo exhibition na sila dito, mag-breakdance sa mo usom na kay sa una. Unya naka-hip-hop ang mga suot. Wag yung ko'y plano, gakuan lang ko, gasuot lang ko jogging pants or kanang pajama kay padong na matog magabi Nalimot ko nga ang liston, ang hukot sa akong pajama, wa de nako na sirado. Tinuod na. So nga ko ron plano mo, tumbling ra ko. Uya, para na ako gigi. Jonas, ginalan nila. So, garbo, ako'y taga-Negros, gano'n Dili pa ko Christian ato, kamo ba? Kada kong palahubog pa ko ato.
So nitumbling gyud ko. I remember third year student ko ana San Pedro Academy Recoletos. No? Daghan kayong sponsor to, Nestle, unsa pa nang kinadaghanan. Sa usa ka campers siguro naas around 40,000 ang budget sa usa ka campers. Naka-join ko adto. Muna nakaila ko anang mga nas amazing extra challenge. Ato sila sa unang dito na. Nakakita po ko anang presidente Noynoy. Ito nga time. Wa ko kabalong siya di na. Sinailhan ako. So nitumbling yun ko. Nakatumbling yun ko. Kamo na'y bahala nga masumpay og unsay nahitabo. Basta kay pagtumbling nako, grabing sa gitanay gyud sa tanan. Kay wa man day nako nahukot ang akong hukot sa hawak katong liston sa ako ang pajama. You see? Sa hinungdan ato. Pride. Sultian ka na ko, basta nakay pride, mapadaplin ang tanang maayong butang nimo, kay ang pride mo'y makita sa mga tao nimo. Kanunay, radyo kang maulawan. Oh. Kanang mga ligo mugdagat, ay nakabutang dito, bawal mo dive. Pero kay ipakita mo yun mong, ako pa. Sumudive yun. Ay, false des kanawa nga perting taasa. O dili false ang kanawa sa ibabaw din ng Kanumantad Falls. Pero sa ubos anak na ay false. Kanang waterfalls ba? Waterfalls. Saan na pagsulti? No, nadya. Mo gara-gara dito. Kana bang tanawon ka, muhulat pagod. Nitungtong na ka diha, no? Habog kayong bato. Sa ubos anak tubig. Lingi-lingiyon pag yun ni mga tao, gatanaw pa ba ni mo sila tanan? Usa din mo tumbling. Kabantay mo, anak? Kabantay ka, anas, imong kaugalingon? No? Nainig, itsa ni mos bula, imong pantanawon tanan, o gatanaw ba? Ana. Garbo. Ug daghang na disgrasya anang garbo. Now, sultian po kanako, kining mapaubsanon, grabe, sukad, masukad. Sila ning grabe ka victorious. Sila ang grabe ka mga madaugon. Sila ning grabing nag-harvest og kinadaghanang panalangin. Now, ako mong sultian, kano sa ka magpaubos, mag-edad og 30, uwahi na kadoy. Because young people, diya magsugod ang imong pagkamapaubsanon. Kay process man yung kinabuhi. Well, nag-eskwela ka, nagpaubos ka, mapailubon ka, nagpaabot ka. Pagkatrabaho nimo, sungog-sungugon ka, nagpaubos ka, nagpaabot ka, awayon ka sa imong kumpanya, awayon ka sa imong mga tao, nagpaabot ka, nagpaubos ka. Hangtod nga nahimo kang manager, pilay imong edad 40 plus to 50 plus. Manager na ka. Ba't kano sa ka nang sugod o paubos? When you were young. Sa batanon pa ka. Because ang literal ani nga may inherit the earth, kining earth din gisgutan dili yuta. Ang gisgutan diri unsay naas yuta. Unsa may na-address yuta? Promotion sa trabaho, panalangin, kadaugan, pag-excel, pag-angat, kanang mahimo kang CEO, mahimo kang manager, mahimo kang tag-iyag kumpanya, mahimo kang mo-prosper ka, maunay naas yuta. O maunay maangkon sa tao, sa diyang mapaubsanon sila, dili, tinuod na yung literally nga ilang sabton, maangkon ang yuta, kay mga tutag langit. Dili na yung yuta sa Lourdes or yuta sa Bohol, maimuhatanan kay mapaubsanon ka, dili. Nasabtan na to? So kining inherit the earth din kanang earth diyang gisgutan is tanan nga mga posisyon nga nias yuta. Mahatag nimo, maangkon nimo kung karon nag-angkon kag kasing-kasing nga mapaubsanon. Because those people nga mga garbo, they will corrupt the company.
Ilan na nga ikurap. Or kanang mga tao nga mga mapahitason, ang mahitabo lang ana, magbagsakan ang mga kumpanya nga sila'y nag-manage. So ningon si Lord, ang mga mapaubsanon, ang kumpanya, pag sila na'y mo manage, muangat og ayong ano man. Bisan tuod, siya na'y tag-iyas kumpanya, inigsulod niya wa na hinluan ang CR, iyang hinluan. Siya'y tag-iyas kumpanya. Because humble siya. Di siya mo tingawag, gausan mo tayo. Itong CR dito, dili mainom ng naang tubig sa bowl. Dapat mahinom na kayo, kanang mainom. So, ingana, that is why, ang mga tao, maot na siyag batasan, di taganang mo trabaho, musukol sila, gamay pag kay sweldo. Pero kung mapaubsanon ka, masayop sila, imong pasapton, imong tudluan, di mo singkahan rin mo. Kisa'y ganahan na ng manarbaho. That is why kanunay mo bagsak ng mga mapahitason. Ang secret sa victory, blessing, promotion, kanang wealth, pag-angat sa kinabuhi, papaubos. And matest nato ni karon. Sa Genesis, nagpakasala si Adan o si Eva. Unsay ilang gigunitan? Sila mooy naggunit sa authority and dominion. Dinhis yuta. Pero tungod sa lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life, nawala ang authority o dominion. O saan ang authority? Otoridad, kagahom. Dominion, tagdumala. Sa diyang nakasala sila tungod sa garbo, nawala ni sa ilaha. In other words, unsay naa kaniadto nila aning yutaa? Pag otoridad o pagdumala. Pagkasala nila tungod sa garbo, nawala to sa ilaha. Now listen to this. Kiningingon diha, bulahan ang mapausanon kay maila ang yuta. It means, kadtong nawala ni Adan og ni Eva, maangkon to nimo. Kay mao man to'y na-address yuta. Dili man ni literal nga imong panag-iyahon ning yuta. Mamatay man ka, di man ka man nag-iya ni. Musugot kag sa dili, mga matay man ta. Ang gipasabot ani, unsay mga patigayon dinhi sa yuta, unsay mga maayong butang nga naa dinhi sa yuta, mauna ang maangkon sa mapaubsanon. The best example ana, unya na, ato sang subayon unsay gidangatan aning mga taong garbuhon. Parang naatay panag-ingnan. Okay. Mao gihapon, 1 Peter chapter 5 verse 5. 1 Peter chapter 5 verse 5. Iyon sa si Lord diha. Hello? Ang 1 Peter chapter 5 verse 5 nag-ingon. Kamo usab mga batan-on. Mga batan-on ingong amen. Kinahanglan nga magtahod sa mga magulang kaninyo, di kay hiwi-hiwian. Kisa may kasulti ani ang Bible dili si pastor. Sangin lang na po ni mos pastor mo nang maglagot kang pastor. Ang Bible mo nagsulti ani nga kinahanglan mo tawod tas mga magulang nato. Gibuhat pa ba ni nato ron? Or ato na silang suwayon, ikaw pangaga ka? Ikaw ubanon ka karon, mahurot ako larot imong uban ron. Ikaw nangunot na ng imong nawong. Nganaon na to. Ba't ningon ang Bible nga kamong mga batanon kinahanglang mo tahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan. Sagpaan ang nasimong tapad ang pagpaubos. Ay, apokos gain tawon kay matangtang ng ipon. Pagpaubos kamong tanan. O sa gisulti? Tanan. Kabalo ka, kanang makabantay kang mapahitason ng imo isig katawo, mas labaw pa kaana. Kaya kang mapahitason yun na si Juan. Na-realize na ko today, naminaw ko swale, ni Pastora Prima kaganin ng buntag. Na-realize na ko, kanang musulti, mapahitason na si Juan, mas labaw pa na siya. Hello? Na-teacher nang utana siya, anak, dunay parisiyong kanang naay, kanang naang
tax collector. Maningilay boys adto sa pultahan sa templo, gadukdok siyang dughan kay makasasala siya. Nya diri sa atubangan do na po'y Pariseo nagpasigarbong matarong siya. Anak, asa may matarong ato nila? Ingon dayon ang anak, kadtong naas pultahan. Asa may mapahitason? Kadtong Pariseo. And then ingon ang maestra niya, kabalo ka na? Kung mapahitason tong Pariseo, mas mapahitason ka nga nakabantay. Because nakapanguko man tas uban. Just today, na-realize na ko, ay nga na, di ay. Nya dili ka kakita sa uban nga sayop, ay sayop nimo sa imong garbo di kakita. Ang uban imong makitaan, mo nang sila po nahibalog papatason bakag dili. Nakasinabot ha? So, munang ningon ang Bible, pagpaubos. Nganong niingon man si Lord nga pagpaubos, tungod kay nakita niya nga kita, mapahitason. Hello? Mapahitason ta. So, unsa may gisulti niya, pagpaubos kamong tanan, o pag-alagad sa usa-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang garbuso, apan maluoy siya sa mapaubsanon. Kontra sa Dios ang, nanas imong gilingkuran, kontra sa Ginoo na. Kontra sa Ginoo ang, kitang tanan. Kinakalaban natin ang Panginoon. Kaya gusto ni Lord mapaubos na kita. Gusto He gave grace to the humble. Gikaluyaan niya. Likewise, you younger men, be subject to the elders, and all of you clothe yourselves with humility towards one another, because God resists the proud and gave grace. Gave what? Gave what? Grace. Naghatag siya gracias mga ubsanon. Sige, biatag pray now, Lord, grasyahe. Lord, kalay. Grasyahe, Ginoo. Kisa may iyang giingon nga iyang grasyahan, mapaubsanon. Gusto man di ay kang taga-grace ni Lord. Anong di ka magpaubos? Kung atong usbon ang version dito sa Matthew 5 verse 5, ningon dito, usa to? Blessed are the meek, for they will inherit grace. For they will receive grace. Because unsa man ang gikinahanglan sa tao dinis yuta, grasya. Ma-promote ka sa trabaho kung di ka grasyahan, makahuman ka sa eskwela di ka grasyahan. Makalakaw ka kung di ka grasyahan, makasulti ka walay grasya. Makapanag-iya ka company in the future kung dili ka grasyahan sa Ginoo. So, those who are humble will inherit grace, will inherit the earth, will inherit promotion, victory, and all those blessings. Maangkon sa mga mapaubsanon. Kabalo mo ka ng mga taong mapahitason, bisag na angkon na nila tanan, ilang kasing-kasing down. Sima na sila gunahunag, basig na pa'y mas labaw na ko ha, basig na apa. Nya always silang mo do something para makita sa uban. Always silang maningkamot aron nga makita sa uban nga angat sila. No? All of us na ata-ana nga pride, gusto nato nga mo compete gyud ta. Bisag dili na makahimaya sa Ginoo mo compete gyud ta. So nung nakita nimong nahulog ka, natalo ka, na backslide, na goal, na discourage because of proud. Kay kani mga tawo mapaubsanon, pagka napildi ni lumba, pagka wala ni pasar sa iyang grado, may una, thank you Lord, nadyo ka, bisag gamay lang kong ng grado Lord, wa ko kapasar karon pero nadyo ko ay nakatunan, anya, gitudluan po ko nimo pagpaubos. Thank you Lord, bisag dili ako ay naka-gold medalist. Pero salamat kay Ginoo sa opportunity nga gihatag, nga sa kadaghang ni apil, usagyo ko sa imong gipili, ako pa'y gadala sa ngalan sa among probinsya. Ingana nang mapaubsanon. O ka na mga paitason, di pag sakit akong kuan ani, nikalit, magugkram akong ani re. Ako pong kondisyon sa akong lawas, kaya murag basta kay sakit. Di na mo angkon. Sa klaro ng pildi. Nakabalo mo unsay number 1 ilhanan sa taong garbuso, pag masultian masuko. Sa batanan, ako na ron.
Pag nasultian, masuko. Pag nabadlungan, mo tulibagbag ba? Mamaak. Badlung ka na ako, mura na bakag. Tanaw na to sa panultihon, tanawa. Proverbs chapter 9, verse 7 and 8. Proverbs chapter 9, verses 7 and 8. Akong basahon sa Bisaya, kung badlungon mo ang tawong garbohon, insultohon ka lamang niya. Kabantay ka? Magbantay taan kay bisan pag di ka manginsultog atubang, pero sa kasing-kasing daan, galangan lamang ka. Muna'y usas ilhanan ka ng bang masultian ni mo og sakit, mangluod, mo manginsulto, mo pride. Unya asa man kapadung ana? Distraction because pride will go ahead. Mugimaw dayon ang sa pride, usa siya mahagba. Follow man dayon ang distraction ana. Kung badlungon mo ang taong garbuhon, insultohon ka lamang niya. Dira, kung badlungon mo ang taong dautan, dauton ka lamang niya. Nakasuway ko kadaghan na kong naigibadlong, ako na nooy na daot. Hello? Ako na nadaot, Lord, ilisin na ng among pastor. Lord, mo balhin na mig church. Unya, inikbalhin ni mo church, ingnon ni mo tong pastor dito sa church, pastor. Dili ka mga saba. Kaya marabin hinungdang ni kiyas ko sa mga church. Okay? Naamo diha? Sa verse 8, tanawa, naitambag, ayaw badlunga ang taong garbuso. Usahay, mabawaan ni mo, garbuhon ka, kaya wak na mo tingog ni mo. Ayaw. Musugot kang wak ka na kay amigo. Bisan imong best friend, mahadlok na mo badlong nimo kay garbuso. Bisan imong uyab, mahadlok mo badlong nimo kay imong bulagan. Tungod sa imong garbo. Naapa mo? No. Kay kasilagan ka lang niya, apan kung imong badlongon ang malamon, tahuron ka niya. Kasuway ka ng mga taong grabe ka bright, pero badlongon og tudluan og way alamag. Hala mo sunod. Mo paubos. No? Na ako'y manghod, dili na ko isugilon iyang pangalan. Some of you nakaila. Kabalug ko nga grabe gyud siya maghisgot kag pride. Siya garbo. Especially kung mayong kag mga instrument, murag kabalo siya tanan. Pero ang iya nabawaan, gamay lang gyud kayo. Pero bisan pa na, laghan po siya kalag na dalas Ginoo kay grabe mo po to ka evangelista. Manangyaw gyud og bisag kinsay katuban, sangyawan gyud yang kanang murag wa nay impierno na dito pagkaugma. Munandaghan sag nadalas Ginoo. Nya, naay ka ng igsuon sa akong asawa nga, kamaong mo gitar. Nakaroon kayo una nilang kita, ayam nang gitudlo ag gitar. Kasuway ka na, nga alanganin ka na nudlo kag maayo. Nakasulay ka? Unya, pagsugod na praise and worship, siya'y galid o praise and worship, siya raman po'y gitar. Di ikaw ang katudlo-tudlo. Unsam na ito eh. Naunsam na ito. Mawawantag pasagad ta na. Naapata? Bantayin kita ani. Tungod kay dagang na disgrasya ani. So ayaw badlunga ang taong garbuso kay kasilagan ka lang niya. Apan kung imong badlungon ang mga og tahuron, ang mga maalamon, tahuron ka. Salamat kayo sa pag-advise. Di na siya mo yung pagilom diha, mas kabalo pa ko nimo. Sayon mo gud. Wa ko na kinahanglan nimo. Di na mga anak. Ba't mo yung pa na, salamat kayo sa advice, bro. Bitaw, ato ning kalingawan. Nana lang. No? May ibawaan man ni muning mga taong tinuod nga dunay kaalam kay sila ang mga mapaubsanon. Pahilom-hilom ra na sila. They work behind the curtain. Kulba lang. Kuyaw lang na sila. Hello? And naamang yoy time nga grabe gyud ta kaayo makapasigarbo. Si Lord mag-warning sa imuha karon. Ato ta sa Obadiah chapter 1
Obadiah chapter 1 verse 3 to 4. Ningon sa ganito si Lord sa 1 Peter chapter 5 verse 5 ningon siya, kaaway sa Dios ang garbuso. Now karon tan-awag unsay nahitabo. Obadiah chapter 1 verses 3 to 4 tan-awa. Gilimbungan ka sa imong garbo. Kining garbo nato manglimbong ni nato. Kaya ang garbo, kanunay musulti sa atong mga huna-huna, moingon siyang, expert ka ni, kamao kay ka ni, ipanghambog ba, ipakita nilang kamao ka ni. No? Hello? Ipakita nila. No? Na, pag live diha ba? Pag live diha nga, magkulukarati ka. Mag-shadow fighting ka. Na, tuluan ka, ipakita na. Ipakita nga ikaw, ngilngig ka, way makatupong nimo. Muning garbo, sig panglimbong nimo. Nya mayon ang garbo, kabalo ka, pag imo nang i-show nila, imo na ipakita sa tanan, musikat ka. Sa diyang imo nang ipakita, na disgrasya ka, unsay nahitabo, nisikat ka, naulawan. Muning kining garbo, limbungan. Mayon ang garbo, kung imo ipakita ng imuhang abilidad, mudaghan ni mga amigo, sa diyang ipakita na nimo, mulikay na noon ng mga tao nimo. Bantay tani kay garbo ni, ingana na sila. Kinira bang garbo, labaw panis tawong na ay COVID. Kay kung naa kay COVID, napay maluoy nimo, bahalag ma-COVID ko ako, dun siyang ampuan. Pero kung naa kay garbo, bisag na mo badlong, di na lang mo badlong, kay kabalo siyang imo ra siyang paakon. Naapa mo? So, ingon ka, nagpuyo ka, ibabaw sa bato. It means, ligon ko. Na ay, pataka-taka na, sungguhon, o di manggaling ma-hemorrhage, hospital. No? Ngayon dahil, o di ka mabuktod, hemorrhage yun ka. Masuntukan ka na ko. Tanawa ng mga tao ngayong anak, one day, wala na niya na ikusog. Kana mga tao magpagarbo kay kusgan, one day, bukog na og panit. Because ang Bible mo nagsulti. Pag ang Bible mo sulti, dili yun niya pakyason. Di mo na pares imong ex. Sirag sa adyaan. Libriyon ka na kog quick, libriyon ka na kog fishball. Ihatod ka na kog bisikleta. Pag-away mo, paulan, rakag uli. Hambog. Anaa sa ibabaw sa bukid ang imong puluyanan. It means siya elevated, siya angat siya. Gadungar siya. Kamo, mga layo ra kayo mo na ako. Ikaw, imong grado, layo ra kayo sa kuha. Ikaw, imong talent, kinalayuan. Dara mo sa ubos tanan. So, anaa sa babaw ang imong nasa ibabaw sa bukid ang imong puluyanan. Muna gingos, garbo. Yan na palain. Ningon siya, og busa, miingon kas imong kaugalingon, kinsay makapukan ako. Og sa basketball, itsahan na nako kanunay duwa-duwaan. Wa na mga utok. Og sa competition po, pag-exam, pag-ingong, dera, 5, 4, 3, 2, 1, answer. Ritso dayon kagdungo. Piko dayon, ma'am, pasa ma'am. Tiltihol na dayon ka. Garbuhon kayo. Pwede naman po kang magpaubos, basa-basahon sa animo dito. Lingkod lang ka. Di kayo magpagarbog yun dahil. Kasayon. Mo dayong ibundak pas lamisas teacher. Sayunar kayo sa exam, ma'am. Pwede na kung magawas, ma'am? Hello? Na natinga, nakangapagpang-apply ay nagtrabaho, nag-75 naman to sila tanan, nahimo ng Philippine Army, Philippine Marine, Scout Ranger, ang uban nahimo ng mga SAP, nahimo ng mga grabe ng mga teacher na sila, mga professional na engineer. Ikaw, kinabrightan ka, sige, nagpang-apply. 20 na katuig.
Because God gave grace to the humble. Kanang mga humble, ginagukod na sila sa panalangin. Kanang mga papaubsanon, ginagukod na sila kadaugan. Napa mo? Nasuko na mo nako. Sa verse 4, gikasab-an og ayo. Tanawa, there is English na to. Basahon, narong inong kamao ko mo English. Ako man punang kunon. Kaya mapakaruning nun ta, mimbuerta ni ron. So though you seem to soar like an eagle and make your nest among the stars, even from there, I will bring you down, declares the Lord. Hala ka. Ningo siya, ikaw ba, garbo kayo ka? Bisan pag mulupad ka doy, mga naukanaw sa kapanganuran, o magsalag dito sa bitoon, hulogon tikaw, nagingon ng Diyos. Pag si Lord raba mo buhat, huwag makapugong. Pag si Lord mo lihok, huwag makapugong. Nya akala na to, mapaubsano na ta. Pero testingan na ganig sungog, wa na managpa. Kaingon na tag mapaubsano na ta. Testingan lang ganig kasaba. Labi na ka ng kasabaan kang wa kay sayop. Diha mahibaw kung sa ka kagarbohon. Because kung nag-learn tag pagpaubos, bisag wa kay sayop, singgitan ka. Ako, kanunay nga kanang ako ang kuyog Korean. Korean. Gamay sayop. Jonas! Grabe. Labi na ko kay sayop kay ang sakyanan ready mo under. What are you doing here? Ano dugay kayo? Wa kay balog say rason. Garbohon ka, may nga ka gumana sakyanan. Ikaw ko na drive og di mo andar. Mabot ka dito. Subisag sungot nagod gyapoy garbo. Nakasala gud gyapon sa kasing-kasing pero imong tingog ba? Sorry kayo. Sa munim, sorry kayo. Rev kay sakyanan mangko di mandar. Ya pinadungo-dungo dayon. Pero lood na dayon. Sakpan gyapon kay usama na kanang lood-lood, usama gyud nas ilhanan na ng pride. Kabantay mo pag mangluod ka di ka kanamo kaon. Pero walay pangluod, bisag di ka agdahon. Magdagan. Masuko pag mahutdan og sudan. Naminaw pa mo? Si Lord nag-promise. Ayaw mo sigig memorize lamang ana mga promise nga kanang mga nindot kayo. Seek ye first the kingdom of God, all things will be added unto you. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, to give you hope. Call unto me, Jeremiah 30. Timanin ninyo ang mga bersikulo nga mubadlong nimo sa panahong magpamapahitason ka. Apila. Wag tay bersikulong gi-memorize, ma-impierno. Wag tay bersikulong gi-memorize nga madisgrasya, madaot ka nang tungod naghimo ka na wala. Sagara nato memorize mga promise. Unya sometimes ikaayo nato nga dagantag na memorize nga scripture or verse sa Bible, verses sa Bible. Usahay, padaghanay tag verse. Tanaw na to. Diri padaghanay tag verse. Kinsa nato makabot sa 1,000 verse. Tungod sa daghanan nakatunas pulong sa Dios, wala badlungan kasing-kasing, nahimo pa hinuong labang garbuhon. Magwali ka. Sama na siya gawali. Oy, mong gatuon. Lupig yun ako. Ako yung wali ron. Lupig yun ako ba? Dagan na dyan kung nakatuna na itong magwali sa Pastor Jonas. Kani siya. Bali, naghanang ko maghisgot tag garbo. Marag, walay makapasar na to. Dere, amen. Katong wa ni amen, pasar na to, unar mag-uli. Si Lord mo'y nag-promise imong ka sa imong kagarbuso. Bisan pag grabe na kay kagarbo, taas na kaayo ka og kaalam, taas na kay kag stamina, taas na kayo kag grado, taas na kayo kag grabe na imong talent.
imong tingog mula paunas panganod. Imong heel sa sapatos, sandal, parehag taas aning bukstan. Ingon si Lord pagsulti, hulugon kaniya. Hulugon kaniya. Now, ato ning i-prove. Sa Bible, dunay usa ka hari nga nakapakurog sa tibuok kalibutan. And his name is Nebuchadnezzar. Si Nebuchadnezzar. Siya maoy king sa Babylonia nga mag-ingana ra siya. Wa pa nilihok. Nga na tanawa ra ko ninyo tanan. Nang hiyugpos lang ni King Nebuchadnezzar, kurog-kurog tanang hari sa tibuok kalibutan. Walay kusgang gingarian nga wala niya giyabo. Gikulob niya ang mga gingharian. And he said to his heart, grabe ka powerful ko. Walay laing Diyos ibabaw yuta akura. Nakita sa Diyos ang pagkamapahitason ni Nebuchadnezzar. Niingon ang Diyos, ikaw Nebuchadnezzar, nahimo kang nidaog sa talanggirag, nahimo kang powerful, kay gigamit rat ikaw. Karon giangkon nimo nga nagmadaugon ka tungod kay ikaw mo'y powerful. Kuhaan ka na kog kaalam. So suddenly naglakaw-lakaw ni Nebuchadnezzar, nikalit og kawala ang iyang kaalam. Niditso siya kuyog sa mga hayop, kaon po siya sagbot. Nitubo ang iyang mga kuko daw kuko sa uwak. Ugwa na siya huna-huna nga sama sa tao. Tungod siyang garbo. And then gipakitaan pa siya damgo nga, nakakita siya damgo nga, grabe itong akong damgo, doon ay dako kayong kahoy, nga niabot dito sa langit. Ang iyahang kanang mga dahon, mga sanga, mga bunga, unya ang iyahang mga sanga nilukob sa tibuok kalibutan. Ang gipasabot ato, ang iyahang pagka-well known, pagka-inila, ang iyang pagkagamhanan. And then ingon, unsa pa may imo nakita, hari? Ingon siya, nakita nako nga ang maong kahoy giputol o ang gibilin dito sa punuan, nga kanang naputol nang natumba ng mong kahoy, ang bakos sa hari. Dito nagbakos. Siya di ay ito. Nga naman, Obadiah 1:4, bisan pag ikaw na pinakahabog, magsalag sa kabitunan, hulugon ikaw. And you know what? Kanang mapaubsanon, way kaon, way kwarta, walay unsa da, walay friend, nga na. Malinaw na sila. Because humble. They learn to accept every situation, circumstances, and everything moabot sila. Kamao silang mo accept. Mapahitason? Nganong ningunahan ni man? Nganong gibulagan mo ko niya? Grabe ako inampo niya. Okay kung kaon, kaya gipastigal ako siya. Nganong nga nilang balon yata? Nganong mas gwapa ba siya na ako? Mahalon mo tani akong gibutang sa akong. Nilingilingin siya, kanindot siyang dress sunod Sunday. Pakiton ka na kung mas labaw pa kong dress ni mo. Pagka next Sunday, mas nindot na po niya, yes, kasi sa imo. Kato na yung akong pinaka-the best. Simple ra na. Pero grabe na nga pagkamapahitason. Kanang mo tanaw, kas uban, mag-feeling ni mo mas angayan pa kaysa niya. Pride! Kanang mo tanaw, kas uban, nga feeling ni mo, marag ikaw may pilion o papilion. Pride! Garbo! Napata, naminaw ta. So natagak Diyos ni Nebuchadnezzar. Ang iyang gingharian mao ang Babylonia. Now listen, Isaiah chapter 14. Ato ning gipamatud-an nga kining mga garbuso, mga tagak jud ni sila. Naapa ba mo? Isaiah chapter 14 verse 12. Verse 17. Chapter 14 verses 12 to 17. Akong basahon sa Bisaya parang klaro kayo. Paspasi og suwat, di bitaw nimo basahon gyapon. Tinon bitaw? Asa yung inig-uli niyong gaukay dayos notebook, asa itong Bible, be, kinaon yung gisuwat. Pasig nasayop to si pastor, be akong tan-ahon. Dito ragsuwat. Napa mo? Daghang naigo.
Verse 12. Unsang hitabuang nahulog ka man gikan sa langit, hari sa Babylonia, ang mahayag sa kabugason. Now, nanay duha ka nawong ang minsaya ni. Kining hari sa Babylonia, usa sa mga gihisgutan sa Isaiah chapter 14, si Satanas. His name is Lucifer. Usa siya sa praise and worship leader o pangulo siya sa mga anghel dito sa langit. Pero niingon siya siyang kaugalingon pagkaninduta po og simbahon kog apel. Nasakpan nga na siya garbo. Mangagaw og positions Ginoo. Gitagak siya. Now, ikaduha ani is literally ang nasod sa Babylonia og si Nebuchadnezzar. Naapa mo? Nasabtan? Nasabtan na. Okay. So, unsang hitabuan nga nahulog ka man gikan sa langit, hari sa Babylonia ang mahayag nga kabugason. Unsang panghitabuan nga napukan ka man nga unta daghan mang nasod ang gibuntog nimo. Kanang mga taong walay pildi-pildi, mugarbo na. Munang kinahanglang pabation sila ni Lord, mahagbong sila mapildi, arong makaton sila paubos. Maguna-una na sila nga, way makat. Way sama ka na ko. Ngana na. So in verse 13, miingon kamanggod sa imong kaugalingon, huna-huna, musaka ako sa langit, ibabaw sa kabungturan. Og ato ako dito ipahimutang ang akong trono. Mulingkod ako sa bukid. O sa tigumanan sa nga atoa sa layong amihanan. Musaka ako ibabaw sa kapanganuran. O mahisama ako sa labing gamhan ng Diyos. Apan gitambok kahinuon sa Siol. O kinahilad man sa bungaw. O ang makakita kanimo mototo kanimo sa dakong kahibulong og muingon. Mao ba kini siya ang gikasilagan, gikalisangan sa tibuok kalibutan ug nagpakurog sa mga gingharian? Mao ba kini siya ang migunob sa mga syudad ug naghimo sa kalibutan nga daw desierto? Dili ba? Dili mo buhi sa iyang mga binilanggo? Kini daw mga tao nga garbuhon. One day, matingala ang mga tao, Mao? Kabrait ba ato niya? Mao? Kagwapa niya? Na, kagwapa ato niya? Nganong katumang rasta? Rasta may yung nga na, no? Nganong naabot mo diha? What? Si Joshua? Kinadatuan nas buhol. Oh my goodness, nasibo nagpakilimos. Pagsuroy, tinuod ka? Lagi. Ano na ganing matulog, magdaldala, nagkarton, kay gaasa, magabihan, at tumatog. What? Si Alfred? Kamaayo man nato niyang musayaw. Gitaktak sa ilang grupo. Di ba mamatay koryo nila? What? Ganun, nakautang man siya nga siya may tagiyaan ng kumpanya sa una. Ma-amaze niya ang mga tao, matingaw niya ang mga tao sa pag-abot sa panahon nga tumanon ni Lord ang iyang gisulti sa Obadiah 1:4 nga kining garbusong tawo hulugon niya. Kabantay ka. Tanaw kas nawang gwapa man ko. Gwapo man ko. Tanaw kasi mong suot, mahalan man eh. Pero nga no, imong kasing-kasing, murag na aslapok. Magsige kang down, di ka malipayon. Silot na sa Diyos sa mga mapahitason. Pero kanang mga taong mapaobsanon, bisag pagdaoton, gangisira na sila. Gi-enjoy nila ilang kinabuhi, gi-enjoy nila ilang pagkaon, gi-enjoy nila ilang kinabuhi sa mga friend, gi-enjoy nila ilang pagpangalagad sa Ginoo. Gi-enjoy sila, bisan pa sa simbahan o magka-problema sa simbahan, gi-enjoy rin po nila ilang kinabuhi sa Ginoo. Napa mo? Kabalo ka, wala na kinsulti ni Lord, ni bisan kinsa, but ikaw karong naminaw, ikaw gisultian ni Lord. Because kabalo si Lord, disgrasya ka sa umaabot kung magpabilin kang mabaitas-on. Napa yung mga taong nagsugod, mapausanon, pagkabos panahon, grabe ng garbo. Kabantay mo, na? Inig pang-apply trabaho, sir, trabaho, sir. Kani, sir, hinluan ni sir. Uli na kay alas muingon na inyong ang tag-iyas kumpanya. Uy, uli na.
Ria no. Uli na Ria kay alas 5 na. Alas 4, medya rabi ako itong trabaho. Okay kayo sir, tiwason lang nako ni sir. Wala, humble kayo. Nadugay, nagtinarbaho, 5 na katuig. Asa naman sa Ria? Ni uli, untuk alas 2 sir. Ha, sa iyo po ni uli. Abi pa niya sir, gamay gapon ko na siya sweldo sir. Dugay na siya tinarbaho diri. Mo garbo. Na mga pastor des likod, mga pastor yung amen. Mga pastor tingal ni pong naminaw ani. Minaw ta kayo. Sa pagsugod pa sa ministry perti mga hambula kayo. Sinisana na nanagganap grabing karbusuan na kayo si Pastor Jonas ning mga tawana. Palihog lamang kog dukol sa inyong mga ulo be. Kaniantong nag-eskwela pa humble kaayo sa diyang ikaw na teacher. Tinta ra kas ballpen day. Ikaw, siligan eh. Hagbungon ka na karon. Sir, wala pa majoy kwarta si Papa, sir. Wala pa may kapalit og project. Balik sa lutuig. Problema hon. Sa diyang naanas posisyon, mga garbuhon kayo, one day, tagako na ni Lord. That is why ikaw karon yang people, magkalisod-lisod man ta, makinaunsa na ito kayo daw, magpaubos ta, kay isa ka ta sa Diyos. One day. Ha? Mao? Siya na yung manager sa anak nga. Siya na CEO anak. Sa una intangon maglakaw na padong sa church. Musimba raman na nga, wa gaparis ang sinilas. Nga naman, humble. Kana mga tao nga bisag usaon lang paning kamot, pero garbo, di na mauswag. Mauswag na, di gyapon malipayon. Di makontento, mga matay na lang. Di pagyapon makontento. Hingak na kahapit na mabugtong ginhawa. Mungwarta pa dyan ko, mabuhi pa. Garbo na. Pero kanang mga mapabusanon, musunod na nas kabubutos, Ginoo, matingala ka. Ula, nanindot lagi na siya. Gwapo lagi na siya. Naangayan. Kamo ba? So, natagak siya. Nag-promise si Lord. Ngayang tagako ning mga mapahitason. Ang James chapter 4 verse 10. Ningon siya, humble yourself before the Lord. Humble yourself before the Lord. Come here, direct. There is atubangan. Ang masabtag ayon eh. Hapit na man. Ay, kabala ka. Diha, tindog diha. So, kintahay, pananglitan, as if, kunyari, siya ang akong labaw. So, ang Bible sa James chapter 4 verse 10, humble yourself before the Lord. Pwede ko, atubang nako, pwede kong sa iyang atubangan, humble ko, bless ko, pastor, bless ko, bless. Pero ang akong kasing-kasing, yung itulod, aning tiguangan eh. Balik na kang lingkod. That is why ang Bible ningon dito, humble yourself before the Lord, not humble yourself before man. Kaya pwede man ka magpa-humble-humble at tubangas Ginoo sa tao. Nga kunyari, murag luuyon kag nawang, okay pastor, mau ba pastor? Oh, sige pastor. Pero kasing-kasing wala nag-humble. Pag mo yung kay kang humble yourself before the Lord, sigurado nga imong kasing-kasing mapaubsanon at tubangas Ginoo, munang wakay pagkaruning nun, nga mo atubang kag tao, mapaubsanon kas Ginoo, makita raan ng tawanan, nga mapaubsanon ka tinuod. Kaya mo yung humble yourself before man, piki. Humble-humble na kag naitawo. Pero ang imong kasing-kasing nakitaan sa Diyos nga grabe ka mapahitason. Now I tell you, for the sake sa ato ang time check? 8:07. For the sake sa ato nga time. Dili na maihap ning mga taong nangatagak sa Bible tungod sa ilang garbo. Judas, garbo to. Wa na laing sangilan na to ana. Kaya kanang garbo, mukha naman nagkahakaw, mamunga man dyan na. Daghan, Naaman,
si Haman, tagak sa tungod sa garbo. Si Saul, tagak tungod sa garbo. Dagan, di na maihap sa Bible. Ikaw na isunod. Di mo masugot lagi. No? Kung mapahitason dito, itagak dito. But imong makita ning mga tao sa Bible, paminaw pa kayo ha, para makuha na to ang ideya. Kung imong tan-awon ang mga tao sa Bible, kasagaran nila, nagsugod sila pagkiglakaw sa Dios mga bata pa. O sa diyang batanon pa sila, grabe sila kahambol. That is why sa pag-abot nila aning idara, 30 pataas, 40, giangat sila ayos Ginoo. That is why young people, karon pag humble na mo, karon sa mo humble, o niya, nag-40 na mo? 30 na? Inig-abot na sa mga blessing nga gihatag ni Lord ninyo, di na mo kapamulos, mga matay naman ta. That is why karon pa lang, sugdi na daan ang pagpaubos. Arong sayo ang imong grace mo abot, sayo ang pag-angat ni Lord nimo, arong early mo abot ang promotion nimo. Sugdi na daan karon. O sa pinakadako kayong example nato, nga grabing pag-angat sa Ginoo siyang kinabuhi tungod kay grabe siya ka mapaubsanon. Ni katiting single word nga iyahang gisulti parang mubalos wala gyud kay madunggan niya. His name is Joseph. Isa yang ngalan? Si Joseph giplanuhang patyon sa iyahang mga igsuon. Na ba siya gisulting maot? Next, gihulog siya sa atabay. Naa ba siya gisulting maot? Sunod, gibaligya siya sa Ismaelite. Naa ba siya gisulting maot? Sunod, gibaligya siya sa Ismaelite ngadto sa Ehipto dito ni Potiphar. General sa kasundaluhan, opisyal sa Egypt. Naa ba siya gisulting maot? Sunod, gibutang-butangan siya sa asawa ni Potiphar. Nga niingon nga girate niya ang asawa ni Potiphar. Ang next thing nga mahitabo is iyang panalit na niyang kukulingon, dili na tinood. Ikaw Potiphar, sulayin kong silot ron. Ako ra ba yung hinungdan na dato kagayo? Kinakuban ako si Lord. Wala ningon na si Joseph, nagpaubos siya. Kung garbo pa si Joseph, pus lang mapriso ko, punggutan di kag ulo, man ikaron. Gibunog og ayo si Joseph, gisipa pasod sa prisuhan. Naamoy na dunggang sulti ni Joseph? Nisulti bagmaot si Joseph pabalik? Nidipinsa bas kaugalingon? Dili na tinodil. Naa? Wala. Dito sa prisuhan, samtang naa siya dito, gikaon siya dito, glinta. Naa dito ang tanang baho kay ang prisuhan sa Egypt dungeon. Dito mo agi ang hinugas, dito mo agi ang hugaw sa ayop, dito mo agi ang hugaw sa tawo. Nagreklamo ba si Joseph? And then ingon siya kay dunay sulugoon sa hari nga may tig-andam sa pagkaon sa hari o tig-andam sa ilimnon sa hari nga napriso pod. Iyang giingnan ang duha. Ang inyong mga damgo mao ni paminaw, makagawas unya mo. Ikaw mo balik kas pag-alagad sa hari pero ikaw mamatay ka. Kay papatay ka sa hari. Mahitabo niya ni. Sa dihang mahitabo ning akong gisulti ninyo. Makagawas daw niya mo. Sulti biya gyud ang hari ha. Nga wala ko'y gihimo nga sayop. Napriso ko dire, Hebrewanon ko, gibutang-butangan na ko. Sa likway ko sa kong pamilya, ingani akong kahimtang, wala ko'y reklamos kinabuhi, pero dako kay nga pabor ko inyong sugilan ang hari sa akong giagian. Ba't nanggawas tong mga pinirisong gikalintan si Joseph? Nagreklamos Joseph? Namoy nabasa sa Bible, nagreklamos Joseph? Wala. Nga naman tanang tao ni doot ni Joseph paubos. Bisag tanang tao sa kalibutan mo, lockdown ni mo, di sila kapugong sa diyang iangat na ka ni Lord. Muna ibutang sa imong una-una o sa imong kasing-kasing. Just do the right thing even if bad things happen around you. Buhata lang ang matarong nga butang, bisan pag dili matarong ang nahitabo libot nimo. Bahalag puro dautan ang himuon sa mga isikataon nimo pagpaubos og buhata ang matarong ngadto kanila. Because someday mo bitay sila tanan nimo. Mugakos sila dadon kanila sa ubos. Gunitan ka ni Lord og isaka ka sila mga hulog.
Bisa paggunitan kanila, mga hulog sila ang layon. What's next? Nagdamgo na dayon si Pharaoh. Ningon siya, dunay tulo ka, pito katambok nga tanom, nga gikaon sa pito kaniwa nga tanom. Ako kasabot tulog balik. Sa akong pagtulog, nagdamgo na po ko na pito ka baka, gikaon sa pito kaniwa nga baka, nahurot mga tambok nga baka. Pagmatan ako, naglibog ko. Patawag niya tanan, wag yun naka-interpret sa iyang damgo, wag yun nakahatag kahulugan. And then niingon tong usa, katong piniriso kaniadtong nakagawas. Hala, wait sa mahal ngari. Na ako'y kauban sa una si Joseph. My goodness, gikalimtan. Rabag ito na ako. Hebruhanon to siya. Gisalikway siyang pamilya. Gibaligya sa Ismailat. Gibaligya sa Ehipto. Gibutang-butangan na preso. Gibunogo niya. Ningon to siyang ayaw may kalimti. Pasugilon ni mo. Ngawa siya sala. Pero ako to nalimtan. Pero kabalo ka mahal ngari. Basin ang Ginoo ba? Muna ni paagis Ginoo. Siya'y tawo nga makahibalog unsay kahulugan sa damgo. Ingon siya ipatawag na si Joseph, imagine ha? Piniriso ni Dool dito sa trono. Tangtangin na ka din na. Gawas na na. Ningon masila nga na kung kay kaalam. Mahal nga rin, wala ko'y kaalam. Ang Diyos nga kung galagaran na ay kaalam. Kanang pito kaniwang nga baka, pito kaniwang nga mga tanom, maunay pito katuig nga moabot nga grabing kagutom aning nasura. O katong pito katambok nga baka, pito katanom nga tambok, mauto ang tuig nga abundansya. Human sa pito katuig nga grabing harvest ning nasura. Mubanos na dayon ang laing pito katuig nga grabing gutuma. Sultian tikaw mahal nga hari ang imong buhaton mao ni. For 7 years tiguma ang harvest. Pagpangandam sa umaabot nga 7 years nga grabing gutom. Niingon dayon si Parao ngadto kang Joseph. Sultian day niya nga. Karon pataka himamat og ing-aning klaseng tawo. Genesis chapter 41. Genesis chapter 41 verse 37 to 42. Hapit na tamahuman. Nanata? Muni dangatan sa taong mga mapaubsanon. Gipreso nga walay sala, sige lang, paubos lang. Kita sa Ginoo akong kasing-kasing. Gibaligya, gisalikway, gipatay, sige lang, paubos lang. Kita sa Ginoo akong kasing-kasing. Ana siya. Unsa iyang gidangatan? Genesis chapter 41 verse 37 to 42. Nakauyon si Paraon sa iyang nagkauyon si Paraon og ang iyang opisyal sa maong plano og moingon si Paraon kanila. Asa man kita makakitag laing tao nga sama kang Jose nga nagbaton sa espiritu sa Dios. Busa moingon si Parao kang Jose dinhi na. God opposed the proud and gave grace to the humble. Dinhi nato makita. Kinakalaban ng Panginoon yung mga mayayabang. Apan iyahang ginasaka, ginaangat ang mga mapaubsanon. Dinhi na nato makita ang Matthew chapter 5 verse 5. The humble will inherit the earth. Unsay naa sa earth, dominion, pagbulutan. Imbes si Parao mo'y nagbuos tibuok nasod, o sa tibuok kalibutan kasi powerful ani nga time tungod kadaghas pagkaon. Si Joseph nga walay nahot, binaligya, sinalikway, walay birth certificate, wa kahibaw igdiin gikan biktima sa racism. Racism. Ginabole. Dinhi na nato makita ang giingong ang humble manag-iyas yuta. Because ang land of Egypt ug ang tanang mga nasod nga nagsalig sa Egypt, ang authority, ang power ni Pharaoh na adto ni Joseph. Listen, ni unsa diha. Og miingon si Paraon kanila, asa man kita makakitag tawo nga sama kang Joseph. Sa Arenata verse 39, busa miingon si Paraon kang Jose, kay gipadayag man sa Dios kanimo kining tanan, walay tawo nga labaw kanimog sa labutan, o mas maalam pa kay kanimo. Verse 40, himuon ko ikaw gobernador sa akong nasod. Kanang gobernador, dili gobernador as Bohol, dili gobernador as sa Cebu, dili gobernador as Negros, gobernador sa tibuok nasod. Govern, to govern. Siya'y mo dumala sa tibok nasod. Tanawa ko sa nitabo.
Himuon ko ikang gobernador sa akong nasod, og ang tanan kong katawhan, mutuman sa imong sugo, ako ray labaw kanimo, kay hari man ako. Bosa, gobernador ka na karon sa tibuok Ehipto. Unya, gihubo ni Paraon ang iyang singsing. Og igtitembre, og gisulob niya kini sa tudlo ni Jose. Gisuloban niya si Jose sa bisting panghari, lino nga pino, og gikwintasan og bulawan. Akala mo inaapi-api ka. Akala mo look down nila, lait-lait ka lang. Akala mo kawawa ka. Kaingon ka kung luoy ka. Murason pag yung ka, pastor, kung di man ko kumuriak, abusahan nila ko. That's the fruit of pride. Si Joseph, grabe. Tanawag mo sa initabo. Matthew 5 verse 5 ni unsa, bulahan na mapaubsanon, maila ang yuta. Si Potiphar, mao'y nag-handle sa authority. Siya'y kagunit pagbulutan sa yuta. Dili, literally nga ang yuta, imuha na kayo ni kamatay ni mo, di mo madala ang yuta. But ang authority, ang dominion, ang tanang success, ang tanang kadaugan, ang kauswagan sa kinabuhi, nga niya nang itabos yuta, maimo. Klaro nang nasabta na tog ayo. Munang mamauli ta pagpili ron, magpabilin kang mapahitason or pilion imong mapaubsanon. Because you will determine your future. Pinaagis pagpaubos nimo or sa imong pagpasigarbo. Kabalo na kag iangat bakas Ginoo or dili. You know what? Karong adlaw, gigutom ka way malungag, grabe tag pagsulay, wala ang atong kaalam. Pero padayo pangalagad sa Ginoo, ayaw tagdang storya sa tawo, ayaw dauton ka pasagdi, ayaw riak pabili na pagpaubos. Someday. What? Siya, gobernador Bohol? Lagi. Wa man siya kwarta, ni daog lagi. Di, tanang tao, ganahan magud anak niya. Kaysa unang katrabaho rin sa Caltex Station. Maayo kayo, sir. Good morning, sir. Sir, sublay mo sukli, sir. God bless, sir. Amping sa biyahe, sir. Nga sunod na, antod na, ni mo na siyang, na-regular siya dito, din antod na siya na nag-manage. Din antod na, nabalik na kuha ni kandidato konsyal. Nga nahimo siyang kapitan sa ilang barangay for 13 years. Nyang to di kandidato sa lungsod og konsyal unya na mayor na diha og balik 2 ka tuig. Ang 4 ka tuig. Na nisulay na kandidato board member ni Daog, pagka-congressman ni Daog karon. Ni Daog jud pagka-gobernador. Grabe na niya. Lagi po, grabe man ko na siya kinaiya. Grabe ka mapaubsanon. Musugot na guay makaon. Basta na rin makaon niya ang pamilya. You see? Makita na to. Ayaw kag ingong magpausanon man kolon. Karon dayon ihatag ha, kay karon ko kapaubos. Okay? Sugdig pagpaubos karon, amen. Daghan kaayo ko, David, paubos. Magbalantay karnero, way birth certificate, wala. Wadili ilado. Gigukod og ayo ni Saul, wag yun nagpakita garbong, walang iya ka Saul, giluwas ti kas gira, ko di patay sa imong kontrang, kakurong-kurong ka Saul nas kadlok, karon nga niyo ko wala, paubos. Siya nahitabo niya, siya na puli nga hari. Si Mordecai, wala ka ilhe, sanina lagsako. Naluwas niya ang hari, pero wala siya nagpasigarbong nga mahal nga hari, pasidonggi ko kay giluwas ni ka, giplanuhan kang paktyo ni Bigtana og ni Teres, pero ako'y galuwas ni mo. Pero wala ra siya, gahilom ra siya. Niabot pag yun ang time, planuhan siyang patyon. O sa gibuhat sa hari, una, gipasuluban siya harianong bisti. Gipasakay sa kabayo sa hari. Gilibot sa tibok nasod og niingon, mauni ang taong gikahimutan sa hari. After that, gipapatay si Haman o gihimo si Mordecai nga ikaduha nga gamhanang tawo. Sunod ni King Artaxerxes. Kinsa man si Mordecai, nagsulobra og sako. That is why. Ambaw ka, daghan pa kayo tag mga paarte sa kinabuhi. Usa ra gikinahanglan Lord pagpaubos, siya'y bahala mo paarte nimo. Siya'y bahala mo suot nimo kanang nindot nga suot. Siya'y bahala mo angat sa imuha. Same sa pagpangalagad sa Dios. When I started the ministry here in Lourdes,
Kinadaghanang gustong mo patay. Kinadaghanang gustong mo palayas. Bisan ang karon butang-butangan. Kanin yung pastor ng warta na, tanawa, daghan na kayong sakyanan. Wala sila kabalong ka ng mga sakyanan na gipabilin ra na diha. Ang mga tag-iyanan ng langyawa pakabalik kay lockdown. O pa'y airplane ng lupa. Yung mga tao, unsay sulti? Yung pastor, giuto mo. Siya rin na dato na yung mga sakyanan. Mga. May pamingon siyang nako'y chinilas. Siguro, amen. No? Gipiyal na, gibilir na diha. Ato putang atimanon kadi nato Pero who knows? Ingon ra bagyod ang Bible. Silang mapaubsanon, makapanag-iyas mga biniyaan. Halaka! Sulay biya na imong cellphone. Ako ayaw kumpiyansa, kaya wasi kayong kang mapaubsanon, kawatan ng mga anak. Daniel! Gibutang-butangan si Daniel. Pagkahuman mo hinungdang gilawog siya sa leon. Gikan siya sa ibabaw. Kay pangulo na siya, usa siya sa pangulo. Pero gidala siya sa ubos kayo, gilalog sa leon sa mga tao. Pero kay mapaubsanon siya, gigunitan siya sa Ginoo, gibalik. Kadtong nagtagak niya, mo'y gihulog ni Lord, nahurot sa leon. Ikaw ug ako, mo ato bang tagpagsulay, problema, kawaladon, kasakit, guba nga kasing-kasing, muna yung mga leon. Nga buot mo patay, mo tuok, mo guba nimo. Pero kung mapaubsanon ka, moingon si Lord, kamong mga leon. Sulay mo pangit, sulay paak ni Daniel, pangag mo hurot. Bali inyong mga ngipon. Anyong hilabtis Daniel? You see? God gave grace to the humble. Kanang grace protection, promotion, victory, healing, deliverance, tanan mo na'y grace. Og mo na'y ma-inherit nato mga igsoon. That is why ang challenge ni Lord sa kada usa nato, magpaubos ta. Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords. Philippians chapter 2. Ingon diha, bisan si Jesus Dios, nagpaubos siya, wala niya gipamugos ang iyang katungod nga magpabiling tupong sa Dios. Nagpakatao siya sama nimo ug nako. Giantos niya ang tanan na matay siya para nimo ug nako. Nabanhaw siya ug mo hinungdang gibayaw siya sa kinahitasan ug naglingkod karon sa trono sa makagagahom ug ang tanang tuhod mo yukbo sa iyang ngalan. You see? Kaniadto nagyukbo ra tag ordinaryong tawo. Pero kung kinsa tong magpaubos mao na pud-on niya yukbuan. Karon tingali manarbaho ra ta nangamo ta, manglabada ta, manilig-lilig tag mga balay aning atong mga kailang mga dato-dato. But someday, steady ra ka diha sa Ginoo. Steady lang, please. Ayaw jud kag biya. Maintain your attitude nga mapaubsanon. And God said, anak, akong bahala sa iyo. Someday. Someday. That is why relax na nga. Kasabaan ka, nakay sala or wala, paubos lang. Sakitan ka, paubos lang. Ano man, gaandam si Lord. Something great para sa imo. Let's close our eyes, let's bow our head in prayer. Father, in the name of Jesus, salamat kaayo Ginoo nga karon nasabtan na gyud namo. Unsa di ay ning tinuod nga pagpaubos. If we are going to read the whole Bible, ilabihan kadaghas mga mapahitason ang mga nangatagak Ginoo. Ug dili pod maihap o Dios ang mga tao Ginoong mapaubsahanon nga nakapanag-iya hinuon sa pagbulutan, nakapanag-iya sa gahom, nakapanag-iya sa promotion, nakapanag-iya sa kadaugan, nakapanag-iya tanang butang nga mahitabo ibabaw aning yutaa, napanag-iya Ginoo. Lord, nagandoy kayo kaming makabaton sa maong kinaiya.
Lord, wala man sad mi nalipay Ginoo aning garbo gani anamo. Gani mo ni usahay inungdan di mitagdon. Di mitinggan sa mga friend. Bisan na laming pagkaon, bisan na ay kwarta, bisan nindot ang among mga suot. Pero kung ni ani sa among kasing-kasing, Lord, dili may malipay. Bisan hiusa kami sa tibuok na among pamilya, bisan na namo tanan nga mga friends, bisan tanang butang pwede na among maangkon, pero kung garbo mi dili jud may malipay Ginoo. Kaya nga mong kalipay, O Diyos, mauman nga. Sa matag adlaw, dadon na mo ning kasing-kasinga nga mo paubsano. Mahuptan na mo ang tinuod nga pagpaubos. Ang tinuod nga kalinaw. Ang tinuod nga kahiluna. Ang tinuod nga kalipay, Ginoo. Sa iluaming tanan. Pinakalinghod sa edad, batanon, o kami mga ginikanan, O Diyos. Kaming tanan, O Ginoo, nagdaladala, ning butang nga imong ginumtan. Kinsa man, may nga musukol ni mo. Unsa po among makaya kung makigbatok ni mo, O Lord. Ngun kasi mong pulong, kalipay mong mapaubsanon. Apan kaaway ni mo, mapahitas, O O cleanse us, O Lord, gikan aning attitude. Ikapoy naming makig-compete, Ginoo. Ikanon na raming ma-disappoint. Tabangi kami, magpaubos og dawaton na mo ang tanan, magpakatutuong tao po kami. Imong mga anak, Ginoo. Tanan nga niya karon, O Lord. Bisan ang mga watchers ini. Taga ay kasing-kasing mapaubsan. Para asa mag-ampo make promotion. Para asa kung sa hinungdan mga ayo mi. O mga kadaugan mga ayo grasya. O sa hinungdan mga ayo kami pag-uswag kinabuhi. Nga di man na bagay para namo kay mapahitason kami. Una nga amo karong handumon Panginoon. Hinangpon mi nga magpaabot ang madawat namo ni nga magkat-on kami sa pagpaubos uban sa tabang sa imong balang espiritu. Lord Jesus, kadaghang napakaulawan ang imong ngalan tungod sa among mga garbo. Wingon ang ubang tawo, Lord, kini Kristohano ni karbuso kayo man lagi. Kanunay ka namong gipakaulawan, please have mercy. Strengthen us by your grace. Empower us and make us humble before you, Jesus. That is why, Lord, karon nasakpan na mo mong kaugalingon nga mapahitason. Among pagpaningkamot o pag-ampo. Adi nami makapasigarbo o kang tanan glory among mabalik lamang diha nimo Ginoo. Thank you kaayo, Lord, sa precious kaayong mga kinabuhi-ani nga mga young people. Someday, wa may kabalo, Lord, dili man may makakita ay, di may magkatakbo, o dili ba may makauban ani nga church kanunay. Na ba kay palakon or kami imuming palakon, balhinon o asa na pod magpastor or asa nimo pang dalon imong mga anak. Tabangi laming tanan, mahimong mapainobsanon, Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Manindog ng tanan, mga igsoon. Atong awito ning awit pagsidlak sa adlaw hangtod pagtapos.